ang atong mga pagbasa naghisgot bahin diha sa katapusan sa panahon. Nga mauusab ang atua nga dagan diha sa lituryanhon nato nga kalendaryo. Kay hapit naman kita musulod diha sa Adbyento. Mao na nga ang paghanay sa mga pagbasa magpahinumdom gayud kanato diha sa pag-atubang nato sa labaw nga makagagahom. Bisan nining makalilisang nga mga timaan nga gipadayag ni San Lucas diya sa atuang nga ebanghelyo nga diin iya gayud nga gilarawan ang mga timaan, mga signs diha sa pag-abot sa anak sa tawo. Kita nga mga matuuhon dili nato kini angayan nga ikalisang tungod kay diha sa inadlaw-adlaw nato nga kinabuhi sa atong pagpuyo subay diha sa kababuton sa Dios, andam man kita nga moatubang kaniya. Mahadlok lamang kita ani kung dili kita andam. Kung wala kita magpuyo diha gayud sa Kristohanon nga kinabuhi. Mao kana nga nining mga larawan sa katapusan sa kalibutan, muna nga tuwa kanunay nga manasigon nga pagpuyo ug pagsangyaw sa pagsalig ug pagtuo nato sa Dios. Muna nga sa atuwa nga santos nga misigamit nato ang various prayers and masses for the laity, no? Ang mga katawhan, ang mga laiko nga maoy madasigon nga alayon sa mga kaparian diya sa pagsangyaw sa mensahe sa kaluwasan. So makalagyuan nato nga mga gagmayng Kristiyanong katilingban nga naagi apoy mga GKK leaders nga diha sa pagsaron sa pulong sa Dios ug sa Eucharistia nga ang katawhan magmalig-on. Ug mao kini ang atua nga kadasig. Nga kita nga nakadawat ni mensahe sa kaluwasan, lig-on nga nagapaabot sa pagbalik sa atuang manluluwas. Busa mga kaigsuunan, ang ato mga pagbasa karon nagpahinumdom kanato. Be vigilant and continue to live the way our Lord Jesus Christ wants us to live. Kay kana nga mao nga panahon sa pag-atubang nato, kita iyang dapiton dali sulod sa gingharian sa akuang langit nung amahan. Nga mao ang atuang pangandoy, nga mao atua kanunay nga pag-ampo. Diha karon sa pagpadayon sa santos nga misa, ato nga ihalad ang tanan nga mga intensyon nga gipadangat niini. Ilabi na katong mga naghalad sa ilang pasalamat tungod sa grasya o panalangin nga ilang nadawat gikan sa Dios. Tindog ug hangad kay haduol na ang imong kaluwasan. Panalanginan unta kitang tanan sa Dios. Palihog, tindog. Sa atong